busy si Dudong, si Bahon, kay nagtaod siya sa bagong turutot. Hi gang. Hello. Kay bawo na kayo and you know already. Yes. You're so If you're a professional. pero hindi ni professional. Yeah. Guys, watch and learn kaday. What's and Guys, learn. kay nagtingog-tingog na rabi ni iyang piyaya. Piyaya. Ang tingog ani gang piya. Papam. Unsa? Papam. Pam. Param pam pam param pam pam. Pam. Hello. Hi. Ba, meron sa kadiya? Tawag taning atong PIAA Horn. PIAA Horseback. Pia Horseback. PIAA Horseback Horn. Yeah, kay bawo nakatingog na gid. Ang Tingog Pia gid. Pia Horseback. So, magkuan lang ta. Pia. Wa tay putol sa atong kuano, Sa atong wiring. wirings. Ano magputol man ka lang? Wa gani. Okay. Hindi na siya mag-oriente ka. Yeah. After that, malakad kita. Oh. Kita lang malakad. Yes. Thank you, Gang. Sagin ko si mama ko yung baboy. So now you make place there downstairs. Dede ang busina ba? Sorry, yung pagkabit na. Guys, bala na sila ni guys. Guys, just Pia, guys. mauling piya. Papapapap. Pakita sa Pia, good. Piya papapap. Ay guys, ako na ang Pia, guys. Kuan. Pia, yeah. We order online, guys. Ya, nindot sad ang seller ani. Kay very responsive kang no. Yes. Nice. Pia, kinahanglan piliun gid ninyo nga ay ano. The authentic Authentic na sa. nalaging 400 hertz and 500 hertz. Na hurts man siya. Oh, hertz. It hurts. Gunita nakin. Wala mo kadalog sa inyo. Guys, murag makatabang-tabang sa kuanin niya, guys. Guys, no? Awa sa guys kay kinahanglan. Ano man kuanin mo, guys? Ayun guys, kinahanglan guys. Sugo na ninyo, guys. Ayaw, sabi lang na guys. Tika, matanggal man. Diha na ibutang, guys. Ang usa gang? Ano? Ang usa dire? Ano ni? Dala ba to guys? Guys, mauni siya ang Honda IV-Tech nga motor mauni siya yung battery, guys. Very cuteness. Hindi man ni mao guys. Dila man sa taas, guys. Oh, natagak tayo ang yan ko ano guys. Naunsa? Ano din ito? Ano dito guys?
sa bilat. Hi guys. How are you? Update na day. Update na babs. Nakabit na ang isa. Kanina lang kapiyaya. So, So what's next? Asa ni may ibutang ang usa? diri lang gihapon siguro. Asa man day dapit? Diri. Duha sila diha? Diri abi. Asa? Dapit. Ay, Diri. nangutot. Nalagi nangutot. Ang baboy mo gusto. Diha. Diri ba? Diri na lang. Kaluoy sa mga kamot sa mechanics. Sa senior mechanics. Unsa naman nag-unsa sa tatay? Ni ang senior mechanics. Bakang hukong. Baba, ang mga wire. So difficult pala ba, no? Yes. Kala ko easy lang ba? Kaway anay ba? Guys, update lang ta after mataod. Bye! So, mo-order nga itong Honda City. Nataoran na to og ka ng PIAA Horn. So, mo na siya. Yan, kuan duha ka buhok. Yan na dire, nataon na itong negative. So, testing na lang ta. Okay. Okay na. Okay na. Ayos na yung kuan sounds. Kusog kayo. So, na. Game? Yeah? Ano siya? Legit kayo ng PIAA Horn na nagkagtingog. Kusog. Piting kusog. Kusog kayo. Kusog. Again. Good. Okay na. Uy. Palunga gang. Yes. Mao din yung atong napalit sa Lazada online ta. Itong napalit ani. Ako lang i-send sa inyo ang link ani akong palitan para makakuha yun mo og legit na supplier. So ano siya? Today. Auto style horn, heard with style horn, or 500 HG. Napatay sticker nagipada. Ang ako lang i-order ani is kuana horn with harness o katong relay. Kinahanglan gud magkuan kag relay. Mo ning sudlanan sa relay na to. Bost. Ano siya? Isud lang sa tong harness.
horn wiring harness with post relay.